Mayong buntag sa tanan. Happy 39-year anniversary GCAF. I-greet po din yung tapad diha. No? Nga naay pag-smile. Wakay tapad kuya Bibot. Asa imong tapad. Anyway, hello, salamat sa Ginoo. 7. Magsapon gyud ang pamahaw og paniud to ni karon. Bitaw anyway, but we have daghan tag rason nga i-celebrar karon ang ato ang 39 years nga anniversary plus IO Sunday. Unya birthday pa gyud ni Pastor Joe atong Thursday. Birthday ni Tita Telma Tan ugma. So we have all the reason to celebrate today. O karong kabuntagon, no? Salamat kayo sa Ginoo sa iyang gihatag nga lain nga pribilehiyo nga kita makapamalandong sa iyahang pulong. Ug kitang tanan diri, before di ay ko magpadaan basig makirid over ko no, wala pa ta nagampo, magampo sa data. Okay? Ginoong Dios, langit noon nga mahan, salamat sa kabuntagon nga imong gihatag sa dugang nga adlaw nga imong gidugang sa imong kinabuhi ug sa lain nga tuig usab Ginoo nga imong gidugang sa kinabuhi sa imuhang simbahan, ang Golden City Alliance Fellowship. Kami Ginoo nagapasalamat kanimo kanunay sa imuhang walay pagkapuas, walay putol ug walay paglubad nga paghigugma, pag-atiman, pagpangga o pag-provide Ginoo sa tanan namo nga mga panginahanglanon sulod sa 39 ka tuig. Tanan dungog ug himaya among gibalik kanimo. Ubani kami karon Ginoo sa among pagpamalandong sa imong pulong, abriha among mga kasing-kasing hunahuna sa pagtuog, pagdawat niini, labaw sa tanan sa pagbuhat sa angayan namo nga buhaton. Ubani kami sa amuhang tibok adlaw nga pag-celebrate o God sa imuhang kaayo sa amuhang kinabuhi ug sa imuhang simbahan. Tanan dungog ug himaya among gibalik diha lamang kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Kita diri lain-lain ta og gigikanan nga pamilya, lain-lain nga mga siguro simbahan nga gitapok sa Ginoo diri sa Golden City Alliance Fellowship. Ug karon panahon nga ato pong mahinumduman. Mahinumduman pa ba ninyo kung kinsa katong unang nga tao or mga tao nga gigamit sa Dios nga nagsulti kaninyo mahitungod sa Ginoo? Nagtudlo og nagtanom sa mga seeds diha sa inyong kasing-kasing, mao nga ani amo diri karon. Mahinumduman pa ba ninyo? Kung naa sila diri, pasalamati sila. Nahimo ta nga magtotoo, believer and follower of Christ. Dili man galing perpekto, apan nagatubo. No, growing to be like Christ. Tungod sa tao or mga tao nga gigamit sa Ginoo aron ipasa kanato unsa pod ang ilahang nadawatan nga ilang gituuhan nga maoy nahimong pundasyon sa ilahang pagtuo ug mao pod ang nahimo nga pundasyon sa atong pagtuo. Siguro kini imuhang ginikanan si mama or si papa. Tungod sa ilahang sige nga pag-ampo before mo mangaon ug sa ilahang mga Bible stories before mo matulog. Ug sa ilahang pagkinabuhi, sa ilang kinabuhi, nakita ninyo, nadunggan ninyo ang mahitungod sa Ginoo. Siguro ang inyong mga lolo or lola, sa gagmay pa mo nga, gidala mo sa simbahan, gidala mo dito sa Sunday School, ug dito sa Sunday School, nadunggan ninyo ang mga storya mahitungod sa Ginoo. Ang mga kamatuuran sa iyahang creation, sa iyahang mga milagro. Ug tungod ni ana, nailhan ninyo ang Ginoo. Siguro ang inyong barkada, inyuhang amigo, amiga, classmate, kauban sa trabaho, pastor, parinti, who cared enough for you, nga gi-share nila ang gospel sa inyuha. Ug kana nag-abri sa inyuhang kasing-kasing, ug nabag-o ang inyuhang kinabuhi. Ang atong storya, kitang tanan diri, ang storya sa atong pagtuo, nagsugod tungod kay sa naay tao or mga tao, nga gipili nga dili maghilom or wala naghilom ug wala gitaguan ang ilahang pagtuo ug ila kining gipasa ngadto kaninyo ngadto kanato. Di ba? Maupod kana siya ang giproklamar sa salmista diha sa iyang gisulat nga maupoy nahimo nga theme verse nato karon nga celebration nga makita diha sa Salmo 78 versikulo 4. Ang ato ang mensahe karong kabuntagon, ato kining gipanguluhan, ipaila ang Dios, ipasa kini. Unsa ipasa nato? Ang ato ang pagtuo. Mao kana ang gisulat
sa salmista diha sa Salmo 78 versikulo 4. Dili na si Jackie Chan ha. Tanon ba kay Pastor Al diha no? Ingon siya diha, dili nato kini itago ang atong mga sa atong mga kabataan. Isugilon nato kini sa musunod nga mga henerasyon. Suginla nato sila sa gahom sa Ginoo ug sa iyahang dalaygon ug katingalahang mga buhat. Nagsugod ang bersikulo 4 sa usa ka desisyon nga gihimo sa salmista. Ingon siya, no? Ingon siya, dili nato kini itago. No? Mao kana siya ang team nato karon. Ingon siya, dili nato itago apan ato kining ipasa sa sunod nga henerasyon. Kani nga bersikulo nagahatag kani kanato og powerful kaayo nga mensahe, powerful nga kamatuoran. Nga ang atuang pagtuo angayan gid kini nga ipasa, dili itago. Kaya ang Ginoo wala niya gi-intend or wala niya dili kabubuton sa Ginoo nga ang atong pagtuo muhunong lamang sa usa ka henerasyon nga diha lamang taman. Apan gidesign kini sa Ginoo nga kini mapasa gikan sa usa ka kinabuhi ngadto sa sunod nga kinabuhi from generation to generation. Naay nagsulti kaninyo, naay nag-share kanako. Ug karon anaa usay mga tao diha nga naghulat kanimo ug kanako atong aron ato kining ipasa ngadto kanila. Lantaw nato ang tulo ka kamatuoran nga makuha nato diri sa verse nga ato ang gituki karong kabuntagon. Aron ato kining mapamalandungan o atong mahinumduman, aron mao kini maggiya kanato. Akong pagampo nga mao kini maghatag kanato og giya sa sunod na pud nga mga tuig nga idugang sa Ginoo sa ato ang kinabuhi uban diri sa Golden City Alliance Fellowship. Ang una nga kamatuoran mao kini. Ang pagtuo gituyo nga ipaambit dili taguan. Ingon siya diha sa iyang desisyon ang salmista, dili nato kini itago. Wala siya miingon no nga basin pwede dili nato itago. Apan niingon gyud siya, dili nato kini itago. Usa ka na siya ka desisyon mga igsuon. Ang buot ipasabot ang isulti sa pulong sa Ginoo kanato nga dili nato itago unsa ang gibuhat sa Dios. Dili nato kini ikaulaw nga atong istorya o i-share sa uban. Gikan sa simple lamang nga mga tubag nga mga pag-agitubag nga mga pag-ampo ngadto sa mga komplikado kaayo nga mga kinabuhi, kaminyuon, negosyo nga iyahang gibag-o, iyahang gi-turn around. Ug kung igiaga ka sa Ginoo panahon sa imuhang kalisod ug panahon nga puno kayo kagubot ang imuhang kasing-kasing ug gunahuna. Kining tanan kinahanglan nga atuang ipasa ngadto sa uban. Kay karon manggod ang pinakasayon nga buhaton mahitungod sa atong pagtuo ato kining itago sa atong kaugalingon. Kay nganuman aron nga wala tay ma-offend, walay malain sa atoa, dili ta masayop, dili ta masipyat. Kay ang kalibutan karon nagasulti ka nato, nagatudlo ka nato nga mahitungod sa pagtuo personal ka na siya. Yes, tinuod ka na nga personal apan gusto sa kalibutan nga ato lang kining itago sa atong kaugalingon. Dili ta magstorya sa atong pagtuo tungod kay sasama kini sa pagstorya o pagduso sa atong relihiyon. Dili man kana tinuod. Ug ang Biblia nagpakita kanato og lahi sa unsay ginatudlo sa kalibutan. Giingon diha sa Salmo 78 bersikulo 4 ug daghan pa nga makita nato diha sa Biblia kung atong basahon nga nagatudlo kanato nga ang atong pagtuo wala na siya gibuhat o gihatag sa Ginoo aron ato lang itago. Kinahanglan ato kining ikinabuhi, ato kining isangyaw, ato kining ipakita ngadto sa uban. So kung ang Ginoo maayo kanimo, ang Ginoo nagpasaylo kanimo, ang Ginoo nagluwas kanimo, gibag-o niya ang imong kinabuhi, gitagaan kaniya og daghan kayo nga chances. Angayan ba nga kana nga atong itago mga igsoon? Angayan ba nga kita ra ang makahibalo ni ana? Hunahuna aragod. Ug hunahuna apod kini
Nga kung kita, every time nga makakita or makatilaw kita, makaadto kita og lami kaayong nga pagkaon sa usa ka restaurant, unsa atong buhaton? Ato dayon ning ipanabi sa uban, di ba? Ato kini isulti sa tanan nato kakaila. Kay aron nga sila pod musulay didto, dili ba? Ang grabe pag kita musturya no kay kanang with much feeling pagyud og expression pa. Alami, lagi kaayo. As in, lami gid kaayo. Kung kanang pagstorya nga kanang maglaway gid ang imong gistoryahan. Kung kita pod makatan-aw og nindot kayo nga salida, unsa atong buhaton? Ato kining i-recommend sa uban nga tan-awa gid ninyo, grabe ka thrilling. Maayo kay mo arte ang aktor o actress. Joker kaayo. Sakit gid akong tiyan og kinatawa. No? Kay ngano man, ato kining gistorya tungod kay nindot kayo atong nadtaw. Ug gusto po dato nga sila maka-experience sa kalingaw nga atong na-experiencehan. Di ba? Kung naa kay nadag-an, naay maayo nga nahitabo kanimo. Okay, kung gagolf ka, naka-hole in one ka. Wow. Or napildi nimo sa pickleball, ang katong imuhang pirmi nga kalaban, nga pirmi ka pildi unta pa nadaog ka. Tungod kay bisan out, niingon ka nga in. Bitaw. Daog ka, di ba? Imo din ang istorya. Kapi, mo dula atong kuan. Oy, pildi na po si kuan. Pildi na po si Pastor James. Gilatan na ko siya. No? Ato na istorya, og kini. Di ba kung makadungog ta og kaning chismis. Bisan dili pagani ta sure kung tinuod ba. Unsay mahitabo. Paspas kay mo kalat ang chismis, no? Excited kay ta labi na murag gitikon bitaw gyud atong dalunggan. Kabalugid ko nga ganahan gid siya makadungog ani ako ginising ingnan. Isa lang ka sen diha daghan na kay nakahibalo. Nya magtan-aw din tabi kinsa ni nag-view. Daghan na kayo. Ang chismis pagid no kay dungagan kuhaan. Kanuog na mo ana nga nakita lang ang babae ug lalaki nga nag-uban, gichismis na dayon nga uyab sila. Hangtod nga napasa-pasa pag abot dito sa tumoy nanganak na ang babae. No, grabe nga chismis ba? No? Pero pag abot na gani sa kaayo sa Ginoo, kung kinsa ang Ginoo, kamatuoran mahitungod sa Ginoo, kadaghanan sa tao maghilom lang. Keep lang silang kagalingon. And ako gining nabantayan, nga even sa atong mga conversation, sa atong mga pagstorya, talagsara kayo mahisgutan ang kaayo sa Ginoo. Labi na diha sa secular nato nga mga pagtapok, sa opisina, sa trabaho, even gani sa mga activities sa simbahan. For wider groups, unsa ang atong ginahisgutan before o after sa lesson? Unsa ang mga topic nga nagdominate? Current events, mga kagubot sa politika, flood control. Unsa pa? Atong mga hilig, istoryahan nato ang mga salida nga atong nakita, ang mga dula nga atong naapilan. Labaw sa tanan ang pagstorya sa mga tao nga wala diha. Di ba? Pero ang mahitungod sa kaayo sa Ginoo, talagsa na lang nato mahisgutan. And mao na siya nga akong na-realize few years back. Mao nga nag-desire ko naingnan ako akong mga uban nga mga kaning IDM. Nga atong paningkamutan nga sa magtapok ta, ato yung i-lead ang conversation. Unsa man atong gistoryahan, ato gid na siyang i-lead ngadto mahitungod sa Ginoo. Magstorya tag flood control or mga politiko, ato gid na siyang i-lead didto. Nga kining tanan nahitabo ni siya tungod kay nakita gid nato nga wa nagi Ginoo ang tao. Ana ba? Malid gid na nato siya. Kasagaran sa tuwa labi naghapit na mamauli, asa man padulong ang storya. No? Dito sa tae. Basta tae nagahisgutan, hapit na daw na mamauli. I hope nga dili ingon ana ang mahitabo ka nato. Dili kita maghilom. Mao nga ang Salmo 78 versikulo 4, gi-remind ta nga ayaw tagui o itago ang imuhang istorya mahitungod sa imuhang pagtuo. Kaya ang imuhang testimonya, ang imuhang istorya igsuon,
maka-encourage ka na, makagiya o makalamdag ka na sa kinabuhi o gunahuna sa ubang tao nga makadungog niini. Ang imuhang istorya igsuon, ang istorya sa imuhang pagtuo, unsa man na siya kalisod o kasayon, unsa man na ka simple or komplikado, unsa man na siya ka colorful or plain, doesn't matter. Tanan ta naay klase-klase nga unique nga istorya sa kinabuhi. Ug naay tao diha mga igsuon, naay mga tao nga naghulat lamang nga madunggan ang imuhang istorya kay mao na ang ilang gikinahanglan nga madunggan aron makaila sila sa Ginoo. Ang pagtuo ingon diha gituyo nga ipaambit dili taguan. So kinahanglan nga mahimo kita nga committed ug faithful sa pagbuhat niini. Kay mao na siya ang gusto sa Ginoo nga ipasa nato ang mga kamatuoran mahitungod kaniya ug dili nato kini taguan. Ikaduha nga punto mga igsoon, huna-hunaa ang umaabot nga henerasyon. Ingon ang Ginoo, ingon ang salmista, ingon ang Ginoo pinaagi sa salmista, isugilon nato kini sa musunod nga mga henerasyon. Sa paghimo niya desisyon nga dili nila itago kini nga kamatuoran sa mga kabataan, ang nisulod dayon sa iyang unahuna ngayang sultihan mao ang sunod nga henerasyon. No? Ingon siya, ang sunod nga henerasyon importante alang sa Ginoo. Tungod kay ang atuang pagtuo dili man nato ni siya ma-inherit automatically. Unsay pasabot? Dili pasabot nga ang mga ginikanan nagtuo, automatic nga ilang anak motuo usab sa Ginoo. Dili pasabot nga ang GCAF nag-exist kagahapon ug karon anaa paghihapon ang GCAF, automatic nga sunod nga mga tuig naalang gihapon ang GCAF. Kinahanglan mga igsuon nga kita mosunod sa gisugo ni Hesus to go and make disciples. Ipasa ang kamatuoran. Ipasa ang mga kamatuoran mahitungod sa imuhang pagtuo. Kaya nga naman, kini importante kaayo. Mura na ito ginaingon ba? Nga akong siguraduhon nga ang sunod nga henerasyon, ang akong mga anak, ang akong mga pag-umangkon, ang mga batanon diri sa simbahan, makailagid sila sa Ginoo. Himuon nato na nga misyon mga igsuon, nga buhato nato ang tanan nga ang sunod nga henerasyon makaila kung kinsa ang Ginoo. Huna-huna aragod ni, kung kana ba importante kanato. Importante ba kana kanimo igsuon personally? Importante ba kana sa imong pamilya? Importante ba kana kanato GCAF nga ang sunod nga henerasyon makaila kung kinsa ang Ginoo? Ang sunod nga henerasyon, ang mga kabatanunan, ginahulma na sila o mahulma na sila sa unsay ilahang makita o unsay ilahang madunggan. O ang realidad karon, daghan kaayog pamaagi, daghan kaayog tingog ang madunggan o kadunggan ang atuang mga kabatanunan nga dili ta makasigurado kung sakto tungod sa technological advancement diha sa internet. Grabe. Kung inyong mga anak na ay cellphone, gahawid sila ni ana 24/7, unlimited ang ilahang madunggan nga klase-klase nga mga tingog diha sa mga social media platforms, gikan sa mga influencers. No, pirmi nato ni madunggan no kani mga influencers, ug they are not called influencers for nothing. Kay tinuod gyud maka-influence gid sila. Tanawan na inyong mga anak, no? Unsay ginabuhat, unsay ginasulti. Ug tanawa dayon diha sa TikTok, di ba? Makita na ninyo, anaa day ni diri. No? Mao po na siya ang mag-influence kanila sa ilahang paghuna-huna, sa ilahang paglantaw sa ilahang kinabuhi, sa ilahang identity, mga igsuon. Diha na magagikan. Mao nga kita, isip usa ka Kristohanon, kita isip usa ka simbahan, na kita'y dako nga responsibilidad nga kinahanglan istorya nato ang kamatuoran mahitungod sa Ginoo
ang atuang pagtuo nga klaro ug walay pagduha-duha. Clearly and boldly. Mao mga igsuon tanan kanato diri, lain-lain klase-klase nga mga edad, ginikanan, mga anak, kinahanglan nato madunggan ug ipadungog ang mahitungod sa kaayo sa Ginoo, iyahang gugma ug ang iyahang gahom sa atuang kinabuhi nga atong naeksperyensyahan. Kana siya mao'y naglangkob sa atong tagsa-tagsa ka mga istorya. Ang next generation, ang sumusunod nga henerasyon, importante sa Ginoo. And throughout the scripture, diha sa Biblia, makita nato ang daghan kayo nga examples mahitungod sa generational discipleship or ang pagpasa sa kamatuoran mahitungod sa Ginoo ngadto sa sunod nga henerasyon. Ana diha si Paul to Timothy. O ganina pod murag ipakita ni Kinkin ug katong iyang mga kauban ang kinabuhi pod ni Timothy nga gikan kang Luis ngadto kang Eunice ngadto kang Timothy. Gikan sa lula, sa mama ug didto sa anak. Si Eli pod gipasa didto kang Samuel. Si Abraham gipasa kang Isaac, si Isaac gipasa kang Jacob. Si David gipasa kang Solomon. Si Moises gipasa kang Joshua. Si Jesus gipasa sa iyang mga disipulo, ang mga disipulo gipasa sa mga simbahan. Hangtod nga pila ka libo ka tuyag niabot ni kani nga pagtuo, kani nga mga gipasa niabot sa Pilipinas. Niabot sa Mindanao, niabot sa Cagayan de Oro, niabot sa Gusa. 1987, 39 years ago, gipasa ngadto sa ato ang mga founding leaders, sila ni Pastor Alonso Chong and Pastor Ruben Ang. Ang mga tao nga nagdisipulo kanila, gipasa ngadto kanila ang mga kamatuuran mahitungod sa pagtuo. O kinipod gipasa nila ngadto sa mga early nga leaders sa GCAF. Gipasa nila sa ilahang mga anak ug niabot sa karon nga henerasyon ang ato pong simbahan padayon nga nagpasa niini nag-andam sa sunod nga henerasyon. Makita man nato no sa mga ginabuhat sa GCAF karon, sa ato ang mga activities, sa atong mga ministries gikan sa Connect, IO, Kids. Kana siya igsuon pagpangandam na para nga ang atuang sunod nga henerasyon ilahag yung mailhan kung kinsa ang Ginoo. Ikatulo nga punto, ang imuhang istorya usa ka bahin sa dako nga istorya sa Dios. Unsang istorya bahin sa Dios ang atong isulti sa sunod nga henerasyon? Sama sa gipakita o gipadungog ganina sa katong drama diri or skit. Atong ipakita o atong ipadayag ang mga maayong buhat sa Ginoo, the glorious work of God. Ang iyahang gahom o ang iyahang mighty deeds, unsa maning glorious work, mao kana siya ang iyahang katingalahan, mahimayaong mga buhat. Mao kini ang unsay mga ginabuhat sa Dios, mga milagro sa kinabuhi mga igsoon, mga tubag sa mga pagampo. Ang iyang gamhanang mga buhat naglangkob kini sa kung kinsa ang Ginoo, ang iyahang karakter ug ang iyahang pagkanindot gipakita sa iyahang mga binuhat, creation, mga igsoon. Ug kaning duha nagastorya ug nagapakita tanan sa gahom sa Ginoo. Kitang tanan naka-experience man gyud sa gahom sa Ginoo. Ang istorya sa atong kinabuhi, lain-lain manggaling kini sila. Apan tagsa-tagsa kita naka-experience ug nakatilaw sa kamaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nag-provide kanimo katong walang-wala gid ka. Tinuod ba kana? Ang Ginoo naghatag kanimo kalinaw katong gubot kay imong kinabuhi. Ang Ginoo nagbalik o nag-restore sa imuhang naguba nga mga relasyon sa imuhang pamilya. Ug ang Ginoo nagluwas kanimo ngadto sa dalan nga unta maoy muguba sa imuhang kinabuhi. Kung kana siya na imong na-experiensyahan mga igsuon in the past sa imong kinabuhi, susama pod sa mga milagro ug mga kaayuhan nga gibuhat sa Ginoo sa mga tao nga nauna kanato. Apan ang nakamaayo niya ni mga igsuon kay kining tanan nga nagibuhat sa Ginoo dili lamang parte sa history
apan present reality pud kini mga igsuon. Tungod kay padayon ang pagpamuhat sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Mao nga importante kayo nga kita dili gyud maghilom sa atoang mga na-eksperyensyahan, nahibal-an, nakita nga ka mga tuuran mahitungod sa Ginoo. Kay ngano man gikinahanglan kini sa mga sunod nga mga henerasyon. Ang uban moingon sila nga manginana dili na ko na kaya nga istorya kay pirmi man nito mabugal-bugalan nga tawgon din tag pastor or atong gina-promote ang atong relihiyon. No? Muna kasagara akong mga nadunggan sa mga tao. Apan, dili man kinahanglan nga ingon ana igsuon. Ug dili man kana siya tinuod. Tungod kay, ang atuang pagpasa sa unsay atong nasabtan, atong nahibalan nga katuuran, parihar guna sa kanang normal nga conversation nga atong ginabuhat. Sa opisina, sa balay, diha sa community, mura ka gasturya ba? Nga pare, mads, sis, brad. Ingon ani ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ug imo na dayon sultihan sa kaayo sa Ginoo, sa mga milagro ug sa iyang pagkamatinumanon sa imuhang kinabuhi. Ingon ana gintuon ang pag-spread sa atuang pagtuo, ang pagpasa sa atuang pagtuo. Gikinahanglan pud nga kini makita sa atuang kinabuhi. Dili lamang nga sige lang ta og storya o atong pagsangyaw puro lamang pagstorya. But kinahanglan pod ang tinuod nga storya sa tinuod nga pagbag-o sa tuwang kinabuhi. Hinumdumi, your story is part of God's story. Ang imuhang istorya usa ka bahin sa dako nga istorya sa Dios. Nganong importante man kini mga igsoon. Tungod kay ang imuhang istorya sa pagbag-o sa Ginoo sa imuha. Ang pagluwas sa Ginoo sa imuha, ang pag-ayo sa Ginoo sa imuha, ang pag-provide sa Ginoo sa imong mga panginahanglanon, ug tanan nga mga milagro nga gibuhat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Kung imo ka nang ipasa mga igsuon, maka-build ka na siya sa ilang pagtuo. Maka-encourage kanila, maka-inspire kanila nga mo-obey sa Ginoo, labaw sa tanan makahatag kanila paglaom. Karon bitaw nga panahon, daghan na kayo ang kulang. Bantayan ninyo. Kulang ang supply sa diesel, sa gasolina. No, kulang ang unsay gipang dapat diha sa mga dapat idapat. Ug naapay isa ka kulang kayo karon labi na sa mga kabatanunan. Paglaom. Mao bitaw nga daghan kayo in the past few years, daghan kayo mga kabatanunan nga gipili nga magpakamatay. Di ba? Madunggan nato sa news. Unsa man ang main cause niya na. Nganong ang tao, iyahamang kuhaon ang iyahang kaugalingon nga kinabuhi. Tungod kay wa na siya ipaglaom. Walay nakasulti kanila, walay nakapasa kanila, mga sa mahitungod sa kamatuuran, gikan sa pulong sa Ginoo. Walay nakapaila-ila kanila ngadto kang Ginoong Hesus nga maoy tinugdan o gigikanan sa atuang paglaom. Ug mao ang atuang buhi nga paglaom. Mao mga igsuon nga dili ta dapat nga maghilom-hilom lamang. Tungod kay daghan mga tao diha, daghan mga kabatanunan nga nanginahanglan nga makadungog sa imuhang storya. Makadungog sa kamatuuran nga imong nahibal-an nga maoy ilahang gikinahanglan. Kato bitang last Sunday nga naghatag og testimony ang akong anak diri nga si Iya. Naglingkod ko diha. Wala gid ako gi-expect no that ma-move gid ko sa iyang testimony. In fact, tulo akong luha, no? Tulo akong mga luha. And sa ako ang paghunahon, akong gi-analyze ba kanong itulo man akong luha. No kani si Iya, kuan mo guni siya female version of me. No, even better version of me. Better siya kaysa ako. Tungod kay pareho man yung personality, pirmi gid mi mag-clash. Di man mag-away, but pirmi mi mag-debate. Ana na lang, no? And I don't usually agree with her opinions. And I always take the opportunity to grab the teaching moment sa iyaha. Muna nga,
Sige mig istorya. Sige gina ko di siya maistoryahan, mabadlungan. Apan naminaw ko sa iyang testimony, wala gid ko'y malalis sa iyang gisulti. Kaya nga naman, tinuod man to sa iyang kinabuhi. Nga akuhang nakita, paunsa gigamit sa Ginoo ang katong mga eksperyensya ngayang nagian, aron siya mabag-o, aron siya makakaton og lesson. Mao kini siya ang realidad, mga igsuon. Ang atong opinion, pwede kayo nga malalis sa ubang tao. Pero dili gid nila malalis ang kabag-uhan sa atuhang kinabuhi. Mao nga gikinahanglan igsuon nga ipasa nato ang atuang pagtuo pinaagi sa pagsulti ug pagkinabuhi niini. Ang atuang pagpasa sa atong pagtuo susama kini siya sa kanang relay race bitaw. Sa kanang Olympic event, isa ni siya sa ako ang pinakapaborito kayo nga tantawon. Gawa sa 100-meter dash, aron mahibal-an din kinsay pinakapaspas nga tao sa kalibutan. Kaning 400-meter relay. Upat ka runners, magdagan na sila og 100-meter each. Upat ka runner, the best runners of every country will represent. And ang first runner, pagdagan niya, before siya mo abot sa 100 meters, naghulat na didto ang sunod nga runner. Ug ayha makadagan ang sunod nga runner, kinahanglan madawatan sa niya ang baton. Naipasa ba? No, makita ninyo nga hinay pa yung dagan kay maghulat siya nga mapasa ang baton. Dili siya makadagan kung dili mapasa ang baton. Hangtod nga sa last runner, makadawat sa baton adto dayon sa finish line. Dili lang importante igsuon nga paspas sila mudagan. Apan importante pud kaayo nga ilahang mapasa ang baton smoothly and successfully. Kay without the baton, walay pulos ang ilahang pagdagan, mga igsuon. Ang ato utang pagtuo ingon ana. Kinahanglan ipasa gid nato ang baton. Someone, isa ka tao or mga tao, gipasa ang baton kanimo. Imuhang ginikanan, lolo or lola, imuhang mentor, discipler, imuhang higala, gipasa kini kanimo. Giingnan kanila o gipailaila kanila kang Hesus. Gipakita nila kanimo unsa ang pagtuo. And karon gihawiran na nimo ang baton, mga igsuon. Pakita daw imong baton, be? Ana daw. Wala. Naanang baton kanimo igsuon. Unsa man ning baton? Ang mga kamatuoran igsuon. Ang mga istorya sa kadaugan o kaayo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ang mga eksperyensya nga nagpamatuod nga buhi ang Dios. Anaa kanimo ang baton igsuon. Ang pangutana, imo ba kining ipasa? Or imo lang isuksok sa bulsa ug taguan? Ang Salmo 78 versikulo 4 labaw pa sa usa ka bersikulo. Usa kini kapasalig, or in English, commitment. Ingon siya, dili nato itago kining mga kamatuoran. Ug usa-usab kini siya ka misyon. Atong ipahibalo sa sunod nga henerasyon. Imagine mga igsuon kung kita tanan diri. Siguro ako ang estimate diri mga almost 300 ta diri or more than 300 karon. Kung matag usa ka nato, ato kana siyang himuon nga tinuod or ato kanang ikinabuhi sa atuang adlaw-adlaw. Ang misyon ug ang commitment, pasalig nga gideklarar diha sa salmista. Unsa may pasabot, how does it look like kung ato na siyang ikinabuhi? Ang mga ginikanan. Intentionally nga ato yung ipasa or i-share ang ato ang pagtuo ngadto sa atong mga anak. Nga kita gid ang mahimong pinakauna og number 1 nga namudisipulo sa atong mga anak. Nga atong istorya og ipakita kanila unsa ang usa ka Kristohanon. Unsa ang pagtuo nato diha kang Hesus. Kung ikaw diri usa ka higala,
Imuhang dalhon imong higala paduol diha kang Kristo. Makaila kang Kristo ug mutubo diha kang Kristo. Isip usa ka simbahan kinahanglan ang atoang mga leaders mo invest para sa next generation. Ug kana ato bang nakita diri sa GCAF nga ang GCAF ga-invest para sa next generation? Amen. Kabalo ba mo nga ang dako nga parte sa atoang budget gaadto para sa diha nga tumong. Connect kids inside out. Muna siya mga igsuon ang usually na ay mga big ticket nga parte sa atuang budget. Unsay pilain pa kapasabutan na older nga mga generation mag-mentor o mag-disciple og mga next generation. Mao nga ang mga minyo magdisipulo pod og mga batanon. Ang mga kuya og ate magdisipulo og mas manghod kanila. Ug kana gakakita ba na nato diri sa GCAF? Hinay man. Gakakita ba nato sa GCAF? Amen. Pugos sila oy. No? Ato nang nakita diri sa GCAF. Ug kung kana siya mahitabo mga igsoon, mahimo na dayon ang simbahan kung paunsa kini gidisenyo sa Ginoo. Mahimong usa ka komunidad diin ang pagtuo mapasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa sunod nga henerasyon. Ingon ana mga igsoon ang pagbag-o sa sunod nga henerasyon. Mao nga ang hagit karon kanatong tanan. Ayaw na itago ang imuhang pagtuo mga igsoon sa imuha lamang kaugalingon. Istoryahi imong mga anak, istoryahi ang imuhang mga pagumangkon, istoryahi ang mga batanon sa sulod sa tong simbahan. Sa unsay imong naagian, unsay imuhang na-eksperyensyahan nga kaayo sa Ginoo ug mga kamatuoran mahitungod sa Ginoo. Kay naay tawo nga gigamit ang Ginoo sa una para sultian ka, karon imuha na pong turno nga mupasa niini ngadto sa sunod. Pinaagi sa pagstorya ug labaw sa tanan sa pagkinabuhi niini. Imagine mga igsoon nga ang sunod nga henerasyon, kung ang sunod nga henerasyon magtubo nga nakaila kung kinsa ang Ginoo. Dili tungod kay madunggan nila kini diri sa simbahan kausa lang sa usa ka semana. Apan tungod kay nakita nila nga imuhang gikinabuhi, nga atong gikinabuhi diha sa balay, diha sa atong trabahoanan, diha sa komunidad, ug labaw tanan diri sa simbahan. Kung makita na nila mga igsuon ang atong sunod nga henerasyon, magatindog sila nga lig-on. Dili confused, wala na kompromiso, tungod kay naangkor, naangkla ang ilang pagtuo diha sa kamatuoran gikan sa Ginoo. Ug kana siya tungod, ingna imong tapad, tungod kay ako nipili nga ipasa sa uban. Sige ra man tayo ingon nga ikaw. But dapat kung mahitungod sa pagpasa, ayaw huna-una ang imuhang tapad nga siya. Huna-una usa ikaw. Di ba kana kita no kung naagali tay mahuna-unaan nga Lord kanang nanginahanglan gid ni siya nga makaila kanimo. No na magtubo ta as Kristohanon, moabot man na nga desire sa tong kasing-kasing di ba nga dili na lang pirmi nga ato ang gikinahanglan atong mahuna-unaan nga mutubo ta gikan sa baby Christian ngadto sa adult and then parent Christian. Makita nato nga kani mga tawhanang nanginahanglan og Ginoo. Pero kasagaran pag ato nagaling iampo, Lord kani nanginahanglan gini sila nga makadungog sa imong pulong. Pag buingon nagali ang Ginoo nga okay, whom shall I send? Mag-ampo dayon ta nga Lord, gamita ang ako ang wider group leader, gamita si pastor, gamita kini siya. Dili gid nato mahuna-unaan nga gamiton kita sa Ginoo. Mao ta mahitungod sa pagpasa ang dapat atong mahuna-unaan ug una ang atoang kaugalingon. Dili kinahanglan nga perpekto ka igsuon, ayha na nimo buhaton. Gikinahanglan lang nga intentional ka. Dili kinahanglan nga nahibalo ka sa tanan tubag kay mao gini ang dilema sa tanan. Dili ko maka-share kay basig na say question, nya di na ko matubag. Dili na siya importante kay maigsoon. Ato lang silang i-lead giyahan nga makaila kang Hesus kay naa diha ang tubag, tanang tubag kang Hesus og sa iyahang pulong.
Dili kinahanglan nga hulat pa ka nga makatindog ka diri sa atubangan, aya ka makapasa or makashare sa imong testimony. Gikinahanglan lang nga naa kay willing nga kasing-kasing mga igsuon. Mao nga kung wala pa nimo kini masugdi o wala pa nimo mabuhat, ang pagpasa sa imong pagtuo ngadto sa sunod nga henerasyon, i-desire ka na mga igsuon. Ako nagatuog yun nga magsugod ang tanan sa desire sa imong kasing-kasing. I-desire, ampuy ka na o pangayua sa Ginoo nga, Lord, tabangi ko nga makasugod na gyud og istorya. Makasugod na gyud og kaning conversation sa kaning tawhana o kaning mga tawhana aron nga ma-share nako ang imuhang pagkamaayo, ang imuhang gugma o kung kinsa ka Ginoo sa kuang kinagabuhi. Tungod mga igsuon, one day, ang ato ang greatest nga legacy nga atong ikabilin sa sunod nga henerasyon, dili kung unsay ato ang na-achieve sa kinabuhi. Dili mga igsuon ang kanang unsa kadako nahimo ang imong negosyo. Unsa ka successful ang imong career. Dili usab kung pila ka nasod ang imong nabiyahian. Dili usab kung pilay sulod nga kwarta sa imong bangko. Dili usab kung pila ang imuhang gipanag-iyahan nga mga katigayunan or mga property. Apan pag-abot sa panahon, igsuon nga ikaw mag-atubang kang Hesus face to face. Ang iyahang pangutana mao, who you raised? Kinsa imong mga nadisipulo? O kinsa ang nagasunod karon sa Ginoo tungod kay nipili ka nga dili maghilom mahitungod sa imuhang pagtuo. Mga igsuon, GCAF, Golden City Alliance Fellowship, kani nga henerasyon, ato kining isulti, ideklarar nato kining tanan. Aliog daw ko sa next slide. Naputol na nun akong momentum. Rewind. Balik ta sa sugod. GCAF, ato kining isulti ug dungano nato paglitok. Dili nato kini taguan. Ato kining ipahayag, ato kining ikinabuhi, o pinaagi sa grasya sa Dios, ipasa nato kini. To God be all the glory. God bless you. Happy anniversary, GCAF.